Sila. Ito. Kini okay dako po na karnero. Nailad sila. Friends, that's the prince of four. Tinga sila kay gitawag sila wadi am bahog day. Na prank. Nako mga bag-o nga mga kagupa karon no, mga friends nako. Goods. Daro ba to murag isog ani nanungag nakita nako sa pag-zoom nako ba. Kini zero to murag dako kayo. Big boy. Okay ra bisig manungag ka, nabali na may musungay oh. Ay giputol day. So mo na to bag-o nga mga amigo de res ka no, kawa. Okay ra mo? Be, aper. Bisig manungag ka. Ay ba? Ay ba laki. Ay lang. Daghang kalaki oh. So okay na sila.